So mga pe na mga ano mga pe sa di ay no kay pero di may mangaon para dili bugat ang tian kay murag tungas kini sa kaon ron. Okay, we're riding out. Bago na sad no, si Bakot nag jersey mga gamit sa klase alo. Yun. Yung bagay na. Warm up lang sa Dauron kay tungas na yung idin. So mapansin ninyo ako sa nina ano. Kasi marag yapon tong gigamit ako last time. Alangan wala ko jersey kay imbes papalitay ko ang 500 na ako. Mali ang gikambyo sa tigbantay. Mayroon tagibalik tong kwarta ron. Makainumdum siya nga kulang yung gikambyo pastilan. Ay, pwede ko ako. Last pag gid ni ron simba ko. Unta makaabot ni Stomoy. Wala biya mi nagsabay la sa mga parents nga mag-idin mi. Para sugtan. Matyo, tuyok lang mi. Sandawa. Ma, da tuyok lang mi kuan. Dira lang mi sandawa, libot-libot ra mi apol. Abot na nag-idin. Ay tigulang bay pero kusgan kaayo. Pila edad din mo sir? Ha? Pila edad na nimo? 68? 68. 8. Ah. 8. Mayroon tag makabot pa may ana. Triple. Try namin sir. Nasulot sa daw si Apple. Palit siya 7-Eleven. Paliton niya dito nan. Joke lang, palit din siya chocolate buy. Launin natin to, pampahype. Yung pampahype daw. Walong. Ambot nun sa may kuhan dire. Kanang walay na sa COVID, iluod kayo. Kanina lang lagi ako lagi. Ay, powder din eh. Hindi ko ano. Murag. Jamming. Ay, powder. Oo, dagan dyan nag-ride by. Awa. Oy! Hapit na tas, Toril. Ay, minalang itas, Toril. So, pardagan kitag na agian ng mga riders. Mga chill lang good, pero ulaw may ilawas kay mga basig inyong tag nagignomba ba. Joke lang. Mga bagtik dito, chill lang. Tara Dabaw. Sige, tungas. Grabe. Ugdaw, gidi mong bilbil diri wa. Pina ni Paul. Grabe. 14%. Grabe. Ayun na po. Mount Talumo. Yun, Mount Up. Himingaw na, wala na yung mga ride. Katunga namin, no? Grabe. Mingaw na kayo bay, wala na yung nag-rider bay. Wala na dito tanan sa ubos. Matira, matibay. Kusgana sa paminaw eh. Kusgana sa paminaw eh. Ilahos. Baya bastoril na gud. Unahan pa day. Yo. Alright. Na naman. Gikan rami nagpahulay kay kuha nagrefill mig tubig.
Nya salamat day kay ante kay naghatag siya og Sa kapitsil yun to ha. isa ka pitchel og kuan ice. Pulo good. Alright, hapit na me. Konting antos na lang. Time check 7:40. 7:30. Kaya man 7:30. Ira abot as to mo ron downhill dagdaman joke lang hinaina ira ta kay okay lang dili magmask kay wala naman say tao dire. Magmask lang kung napas mga public places doon kas mga tao. Aw ganiya. Dagan may kasabay nga rider pero karon naras ubos. Grabe. Hinay-hinay lang ta abot lagi ta dito ron. Sa Apple nawala na no. Naguna-una. At ang simoy ng hangin sa akin ay lumalamig na. Hapit na mi maabot na miss checkpoint. Ako raday si Apple Laguna. Oh, na anuhan na pud ko kadina no. Grabe man kadinaan eh. Pwede sad ka mo lusot dira padulog Eden or dire. Pero ayaw dira ay delikado. Huli tao. Hapit na no, few kilometers na lang. Kaya ni bugnaw na kayo. At ayun na nga ang kanto ng Eden. Kanto ay crossing Tagorano og Barangay Eden. 10 kilometers nga tungas og napatay na abdan nga mga riders ron na maktas. Pero at least nakaya. Oh. Ko, pasaka namin no. Wala pa ta sa tumoy. Wala pa ta sa wala pa ago. Manday ko naka-logger day. Patay ka. Okay. Wait. Wala manday ko naka-logger day. Oh, wala pa ta dito sa Eden yun no. Napatay 2 ka kilometro daw or 1.5 kilometer nga pasaka. Pero happy na ta, gwapo na yung view dire. Alright. Still be like. Tag 30, bugnaw pa kayo ba? Bugnaw naman dire. Urot. Next stop kay pasaka na pod, mga na po dito, Pamahaw. Barato kay bay. Mangustin 30 kilo, daggan kayo. Bay 5 nila kung daggan kag paliton. Ayun no. Naabot na gid mi no. Nagtag-om na nya bugnaw na yung hangin. So nangita si Apollo kananan. Wala day kananan. Napa daw sa taas. Tumasaka na pod mi. Tara, saka ta sa unahan. Pero karon mumaktas na ta. Para chill na. Pag abot sa taas, na pagkaon. Ayun no. Guys, dag-om na no kay happy. 950 meters above ta, above sea level. Bugnaw na gyud ang hangin bay. Kami kay maghukas ba? Bulat ang sanina. Bugnaw kay bugnaw dire no. Kami karon dire yon sa nga store. Paabot na lang miss rice. Anak na to kay kita atong Naples. Pagupit ko kay lain kay bike ng taas kay buhok ba. Mga on ta time check no alas 9 na. Ugay kay mi kasaka kay sige ra may gunong.
kaya ba, wala pa man yun may practice pod. Hindi pa kayo may, you know, Ba malalakas. mga beginner pa. Mga mahinang nilalang kami. Pero at least nakasaka. Kaya kayo. Naiuba na nanakay og motor. Kasan gi ba? Mga tikasan kayo. Lamat eh. Wapo gyud siya bay murag check ko og color. Okay, we're shooting up. Ah, charot. That's all the brakes. Glasses ta para kuan. Mag-video ta karon sa panaog. Ang taway may tabo. Okay, ready na ta. Wala na bit. Oh, may picture. Hapit na tamaw man. Lasa na itong lasa na nga paubos guys. Ara, dugsong ta kay Juan. Grabe, 15 minutes nga pagbaba pa eh. Si Apple nawala. Apple nawala. Balik pa. Sakat ng bata to. So naday diri si Apple no. Ang pinaugon sa inaitabo. So, new achievement to. Nakasaka na yung Eden for the first time. Para sa mga beginner. Big achievement dito siya sa mga beginner. Kaya dili naman yung beginner. Dili na ni beginner ni. Last pag kapit siya. Sao na lang ko. Eleven kilometer nga tungas permi. Nanakay. Ha? Ito lang action biko mo din. Grabe lain na eh. Inas paminaw eh. Wala kay. Pero at least no, nakasaka na ta. Oh, karon pabalik na pod mig. Asa ta karon Paul Bangkiruan? Bangkiruan, alas 10 na. Grabe dugayan ato ning kuan oy. Angan, tambay ang nito kay mga ako. Kabot ita ni alas 11 ta kaulit balayan eh. Pakaon pa ko sa manok. Nya gisugo ko mother. Nya mo balik pa mig minute burger dito atong gipalitan na og gahapon sa Sandawa kaya kung 500 nabili. Okay, abot na ta. Thanks God again, nakaabot ta.